So day daghan na utana sa kuha day baday pag manglagas daw ang buhok day unsa kunoy angay gamiton unsa daw gamiton day pang shampoo sa imong buhok. Actually day bago kong ligo karon day no ginana na lang kanipis ang akong buhok day no kay lagi day nangalagas sa akong buhok. So sa pagsudlay nako day is inani na lang kadaghan na ang nangalagas nga buhok nako. Pero sa una day grabe as in super daghan kay sa tanan og nangalagas ang ako ang buhok. So daghan kay siya nga tangtang every time nga manudlay ko or maligo ko dayon. Daghan kay kog pahak-pahak diri day sa luyo day nga sinaw. So mao na day nagamit kog shampoo inani day uday kay kani magud nga shampoo day kay anti hairfall magud siya day no. Og dali sa pud kay siya day makatubo og buhok. So mao ni always ako ginagamit. Actually day pang ikakuan na ni nako day pang kaunom na nako ni siya nga bottle. So nakahulot nako og isa ka bottle dayon. Ang tulo ka bottle ani is nasa CR. So napako diri day uday. So bali tulo ni sila ka buok day nga ako ang gigamit. So every time nga maligo ko day kani nga shampoo akong ginagamit day. Kay kani magud nga shampoo day no is makatabang siya day nga magundang ang lagas sa imong buhok. So dili man siya ingon day nga undang dayon diha dayon. At least day ba mag-less bitaw ang panangtang sa imong buhok day no day. Kay ako day sa wa pa ko ni gamit ani nga shampoo day no. Grabe as in daghan kay ko more than 100 pieces ka buhok ang maibot nako karon day kay akong ipon day 40 na lang so 30 paubos ana na lang so nakatabang ni siya sa kuha day mo na sa mga nautanan ako day yung usa nga shampoo ang gamiton sa mga buhok nga nangalagas so kani ang gamitan ninyo day o mao pay pag man akong ligo so mo na akong ginagamit so nakahulot ako isa ka bottle ani sugod paggamit nako aning amoxidil nga 5%. Mao na lang ning nangaibot nako day di siya ingon nga daghan na siya day no at least day nabawasan na ang panglagas sa akong buhok gamit ani nga shampoo. Muna sa mga nautana din no unsay gamiton pang shampoo day sa mga nangalarag nga ang buhok sa mga nangibot ang buhok. So kani ako ma-recommend sa inyo day. I-try lang ninyo day no kung mag-work ba din sa inyo ha day og mag-less ba ang pag-imbot sa inyong buhok kaniha nga shampoo.